So salamat ka jud ma'am bina na kuan na. Salamat ka nimo mami. Salamat. Wala ko na mahaw. Wala. Inagkuan ako wag mo na ka di ba ko sure na mo rin. Ilang duha ni Ate Is niya. Guys, good morning guys. So gabi na ligo ko. Kuno ako maligo karong buntag. Naghapbatra ko diya. Kuan, yung adlaw na tong tanan guys kanang paghatid day ko danang kuan guys oh kanang syurak ug kuan ni Crystal hangiranan ug hinayhay. So mag-eyeliner sa atakay para kuan pud ba. Say ba mulakaw na lamang ko way eyeliner. Pero mang merkado ra ko guys, di ba ko mga eyeliner man ang usay mauwaw ko guys na yung mga nakaila na hang mga kuan. May nabutog si Ruby Provinciana na unsa naman na ang nakagidlay naman na. O sagdi laman guys. So matulog guys kay giapas na ag alas city. Napalig ko suda ng kamuti usa. Yung bawon ko. Mahuga na. Bang ninday. Yun na laman. Hintay din ang aga kamuti ba. So tara guys. Guys, mo langga ta. Bye. Bunga ko dari guys gahuwat guys na may sang gihit tani. Gahuwat ko ubas. Buta na lang kog taas nga adlaw guys oh. Wa din medya oras oh hapit na sa ka oras ko dari ginuwat og series. Ning abot. Di man pareha sa buhol bitaw guys nga na mga biyahe ng maagi. Alas City medya ang sakyan niya, alas 6 medya na wa pa man. Wa pa di bus ni agi, kasi day kayo guys ug kuan, sakay bus dari dugay kayo mga agi. Nya wa pila yung mga sakyanan dali, wa pa tricycle. Ang nasakyan Sunrise, grabe so ganilagan guys. Ang gisakyan Sunrise niya di man mulibot dito sa may shipping. Ha? Mao gani. Ang nag-drive ato kay kuan man. Konduktor. Wala gani ko pa pamasaya. Wa ko pamasaya sa Sunrise. Salamat kay nakaabot pa jud ko sa 7:30. Pero wa jud mo agi ang kuan series. Yan na guys. Larga na guys, naka-abot jud ko sa kuan 7:30. Pwede man ko kumusakay atong gamay nga kuan, paskrap ay mahadlo ko bawod. Guys, naka-abot jud ko. Dahil na kumusud sa ang Crystal nga kuan. Kabilat-bilat na ko guys oh. Ning usa.
Bugat oy. Series. Misa kayo magpusin sa Andres niya. Ano lagi? Sabi itong git. Assemble pa ba? Wala, ka-cute. Mali kayo ni Agi agko anak si Sandris ra ko. Kapag mo ko'y pamahaw. Mga harta ko niya, diretso na ito. Asa man si Is? Nasa sulod. Ano sa ni isang asimbuldaan? Kuan, paayo ko sila sa tab. Kuanak. Tawag dito. Paayo pa kung kuan. Karon ni pa. Tumba pala magas-bards ka ni Mugi. Ano rin daw? Dagan ang mahay-hay na. Isang kayo eh. Extinction. Nadi ay. Napa-extinction ka ni oh. Puro siya dili no. Kung sila, dili mo sila magagino. Kailangan dalakas gini. O dito sa kanang may bungbong oh. Para dili makuan. Kung nagbili lang kayo, mainit pa na dili. Gani. Sila po. Hindi na siya matumba. Dili ulit. Nagilak. Ano oh. Ang tumbaman nga lak. Ah. Wala na pa siya lak. Kaya mag-kuhan ka. Kani siya pwede siya extension doon. Hindi pwede siya pastan mo. Ano? Mabawa, magaling ka dyan yung mga pagtutulo. Hindi na po na siya may ano. Hindi pwede kang kaya yung mga panty. Asa may mga kung ganahan kag mubo, diri, pwede raw, di na siya masayan do. Kanang mubo ra ba? Na diri pwede man po do. Kung ganahan kang di mauwanan ba? Ito dapit. Diba? Ano kaya yan? Mauga na manggod ni. Ang tupian na imong habol. So, salamat ka dyan, Mami, na kuha na. Salamat ka ni mo, Mami. Salamat. Kay, grabe gipigipangga dyan kaniya. So, nang laban na din na siya gahapon kay Gabi pa jud. o gabi. Salamat kay ka dyan, Mami, kay na say hay-hayan. Nauga naman din nak. Aircon. Pero pag init juga, pwede mo mag-open. Tug na bisag mga nira mo. Nakira man din siya, Mami, diha oh. Asa imong gunting? Umaasa ko ko asa na mabuta. Sara na yan. Abi ko ay pagkabugat gyud siya, sus madala ra man day ako. Lisod day ka naglisod magaling ko kay nagsaka sa guards. Awo ko mag-guards ang Nung fast prep ka ka. Paskrap. Maglisod ka, magpaskrap ka, lisod kayo. Bugay ko makasakay sales kayo. Kaya man, kaya wala sales kayo. Ito na masulod, Ani. Gyud sa na pag-deliver. Di. Chinte. Ano, wala ko na mahaw. Ano? Inagkuhan ako, wag mo na ka. Di ba
ko sure nga mo rin ako karon. Ay, naku. Pasa na, ayun na pag-video. Ay, gaan ra dahil siya. Bikog metal gyud. Katong usa vital mo gud to. Kung saan halaya ninyo kuan ba. Una sa gisig ka baba na Ay, sa. yung ilang duha ni Ate Is niya. Napa mga imong mga rubber shoes dito, magdapa kag rubber shoes na black pang jogging. Hindi niya ako kay. Ang gamay ra man din yung shoes di ay. Punan pa na niya. Ay mapunan pa na niya. Okay, dagan kaya kanding ko an. Napagaw lagi ka nak. Kailan ko magkado? Uli na mesa Cebu. Imuhang tablet. Na diha. Ang karton nakasan imong gibutang? Kay saglit ra jud ko dari guys kay igo ra jud na gihatod ang gamit ni Christine. Nalagi 50. Kaya makakunik ba ka? Kaya hinaya na signal sa uslob. Bugay gini ko naka-upload sa YouTube. Chega order sa kuan, pamahawon ko no niya. Sige lang. So nami dari guys na nagnaog ni mo diya sa Pascrap. Nanay naghuwat nga bus. So sakay na kadritso og bus. O dari mo moagi sa Pascrap o gatos mayo shipping tricycle mo pa dong highway. So katong mga nangutana ba nga dali ra man tawiron ang Dumaguete mga dili ra abutan og media oras. Still guys. So guys, naguha na po si Jack Alawan. Salamat di kadyo Mambi. A few moments later. Guys, marong adlaw tong tanan guys, ga sugod na ko tikaw dari sa kusina guys. Pero tuluran ni kaputahe hanggi luto kay malagi na late ko og matahan ja. 5 naman ko nakamata guys. Paluto og tinunuan kay kuan. Wa ako naka hudkod og lubi. Sa kuan guys gabi wa ko katog kaso kay ang ulag igalabad kay biyahe lagi na maghapon. Kuan Dumaguete grabing ka init. So tuluran ni sa kaputahe guys ug kani sabaw nga kuan halang-halang ba nga ginaling na may sutanghon na ay sayuti ay kuan ko na litog mata tuluran ni kaputahe ni atehang kuan kay wala gina katuga jud gabi kay labad ang una sa papaidi pud pagkajo makatug man ako ma-apliki pud. Salamat kadyo Mambi kay wa jud ko kabisi nimo gahapon kay arang hinadya kadyo signal wa di ko ka edit sa akong vlog. Guys to kada adlaw mo jud ta mag wa na ni luto ani mong pansit kay mao lang ganahan. So, kung tuon guys, sana mga ginahan nila nga balik-balikan nila ito hang kuan ba, sabitan. Pero malagi na guys, luro ka putahe ron. Kasi ugma na ko maka 4 or 5 ka putahe. So, kate ko di sis Ansan Lanton. Kaya ihang paboritong pansit. Ma'am Edina Kanyeti. Ano guys, kay display na pa. Di mo?
Diyan ako dari guys. Wala niya akong luto ron, tulog ka putahe. Kaning sabaw. Oh, basta mag-ampo lang jud. Makapasar jud basta magkugi. Nya sa may kuha din niya nga pulis ba to? Ah, maestra? Kuha saya oh vlog. Tapos nami guys, salamat ka doon ay nabilin gamayng sudan guys sarang ginisa nga bagyo beans. Kaya muhang pamahaw. Mahaw ta guys, diyan namahaw na sila. Mahaw nak. Namahaw guys. Kanang lami manahang ko ana nagbilin mo ko da ng sabaw para lagi pud na. Ang nakanindot man ko guys, ug maninda ta kay makalibre na ta sa kuan sa daan. Yan na ako gamay nga nabilin nga. Wala ako nakapag video dito sa kuan guys kay na mga dahang kay nang gitambay dito sa kuan tindahan napusiba dito tambay na kanya nagsigig panudlay ba panudlay lagi panudlay sa kuan kung kay badlungon ako kaila kita siya nga nininda tadana niya panudlay siya ba badlong guys natay saging guys nga rang kadako guys. So ato ni siyang sugbaon guys. Kanang tawag diri sa Cebu is ginanggang. Oh, ako kayo. Mingaw man kog sinugba bitaw nga saging guys, na sugba kog saging. Sani kayo siya sinugba. Siya og star margarine guys. Mi na kay ni. Ni Regina ng mga sandaling iyon ay gayon din ang nararamdaman niya. Sa kabila ng paglabihan tatlo na Kuan ko kanang himo ko og kanang suman. So di ko nakabag-vlog paghimo na dani guys kay magtud dalis papaidi og deliver niya. Wala ko nakapag-video dani sa akong pagbanggod, pagluto kay wala gina na sounds dari guys. Kaya karon nakadalikit na pud ko og video. So katong mga nangutana tulo 50 niyang baligya dani guys kay naman siya palaman nga bukayo. Unsa nahalinan pug ko og libo kapin guys kay daghan-daghan man pud ang nabuhat pero wala ko naka kuan video na kay kana lagi ngarang ka busy na kaadto ta ba. Nata maka video. Wa matay video crop ha. Wa matay taga video sa kuan guys ja. Si Cristel ga. Classy. Nya si Nicole dia pay gilakaw. Nawa ta ka video. So, lami ka doon siya guys. Nani siya palaman. So, paborito dyan ni Florami. So, mana siya guys. So, kadang nani siya bukayo. Bilo ang bukayo. Wakado sa budark. Kay brown sugar man ang gibutang. Diya, salamat kado sa mga namalit. Daghan kado namalit guys. Salamat kado. Yan nato ning palit nga ning palit sa balik 50 ranja ning kuan siya ning order na po balik ja na ning palit amo silingan ja dari mo palit jud sa tag worth to 500 nya worth to 200 nga na mo ba tabong tapit sa unahan kanang followers ni Lorami ni si Ate Ivy kuan po na siya mga worth to 500 po na ija manang kuwang ra jud kaadto nang imuhang lutuon nga na isuroy di na kailangan magsuroy ka nang kanang nice ang taga lang na kay daghang bulang huiban ja pangitaon lagi bulang hidarin ja tag 60 ang kilo dito sa buhol nga tag 20 ra man kunong kilo didto yan hanjon ha guys tag 50 ang kilo kaya magiinan nga hapong iblig ja na ja mga untaan sa Blanton Mambi salamat kay kadto Mambi kanang sa imong pagpangga dai ni Cristel salamat kadto tanan-tanan nga nang di kompletuhan dyan ni Mas Cristel dito sa iyang doon dyan bayad pa dyan siya guys sa katnga sa tuition mo nang maikag na ko dyan ko ni Mambi kaya di dyan na mo na kaya magpa-eskwela nga na guys kanang mag nursing ka niya nakakado malagi ito giingan nila nga lisod dyan kuno ang nursing kay financial nga nalabi na karon guys nga nanap yung mga libro ng palit yung bag-o nga na kay kada
si man din na lain-lain naglibro. Manang grabe. Namingan jud ko nga ala, di jud na mo kaya na nga nga magbayad big nga naka dak-a nga na. Pero naka kuan si Cristel guys, naka nagluto ka na naman siya na kuan nga grado nasa subject nga na murag duha ka subject siguro to nga nang na-cover niya sa katong gikan sa Norso ba. Manang nabas-buwasan og gamay og kuan pero dako gihapon. Bisan pag mingon kag 50,000 dako ka na para namo arabi tingka dako na. So salamat jud kadto ni Ma'am B kay di ra 50,000 di ra nga na guys. Tanan-tanan kay pamalit niya. Para kang Cristel plus allowance pa nga na. Manang grabe jud kadto mi ka bliss. Grabe ka bliss kadto sa Cristel guys kay nag-istorya lagi mi gabi nga ni hapon mi. Wala man ko mag-vlog guys. Wala ko no kay Cristel. Mana bliss kadto si Cristel. Bliss jud kadto mi kay nagkanak pud bingan nga buutan kadto. So padadon lang gihapon taguan guys, paningkamot kanang di ta magsalig sa kanang kuan. Kanang nain pa eskwela pero kami naglingkod rami nga nawa ako na ning kamot pug ko kay malagi na magtigom pug ko para sa amuhang sabot ni Ma'am B nga magtukod lagi minalig tulo ka kwarto. Mo na isang kuanan hinay-hinayan. No to salamat kadto Ma'am B kay kuan. Shout out day ko sa ganahan nani sis Ann Sanlanton o si Ma'am Ging kay bawo jud ko ganahan jud ka Ma'am Ging ani. Kanang suman nga balanghoy. Ma'am Idida kani ti Ma'am Pili sa taghap ug ni Ma'am Lordy Saladin kanang katilabang mo dani kuan. Lami kadto ni og makabisita mo dari pwede ra jud ko pangitaag pamaagi nga makaluto ko para makatilaw jud mo dali sa suman. Ja, maro to guys kay kuan kanang paway na guys kang mata lagi guys umro ang labad jud kadto og ganiha guys. Pero wa ko miinom og pain reliever kay mo lagi na makadaot di ang pain reliever guys. Kay kada mo labad ang miinom ng ko sa lidon nya. Gahapon wala ko mo inom kay murag kanunay na lang jud ko mag-inom ba. Manang tubig na laman ko. Nga nakapaninda po ko guys. Tulo ka putahe nya ug magtinda na lang po ko siguro mga duha ka putahe kay wa mo naka altog merkado kay gihatod na mas Cristel hapon na gudi kay mo lagi guys di mabukag ang matas ka labad ba so higda sa ko nya karon lang ko naka video nga siguro man sinik ko lang tak-ang nadto sa kahoy guys so ako naka video dito sa kahoy nga nagluto mi dani basta nakaluto ko og nasa mga 60 ka buok gani. Yeah guys, thank you for watching guys. I love you. Amping ug ambot ang tanan guys. See you in my next video. Bye.